RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangangatin. Hingkod ang Panginoon, may live-in partner, taga Alcantara, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ning akong bahay nga natukod sa yuta sa akong apuhan. Wa ko naman gud ni Puy iron, aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Ten. Uy, Ronel? Nilagi ka sa kuya trabahoan. Isundo ka? Duga ba ka maot? Mga 30 minutes na lang. Ya, sige. Tabot lang ko. Ikaw ha, huwag ka pahibaw, uy, nga mo anhiday ka karos syudad. Ulit na tag-probinsya, Ten. Ha? Undang na sa trabaho ba? Mabuhi naman tingali ta ka. Doon naman ko'y trabaho. Ikaw po'y kining atong kahimtang, oy. Layo kay ko, magsitahan ni mo. Unsa ba'y puti mo ipasapot? Ulit na sa probinsya. Bisan, adto tadapit sa inyo gud sa Molbual. Mayorid do kay dool sa dakong trabahoan. Mag-ipon na lang ta. Unsa? Unyasa man tapo yun? Na naman ko'y gamay nga natigom. Magbuhat atong bahay. Unsa? Mao ba? Okay ra mo pa nga magtipon na lang mi ni Ronel? Pasensya na kayo, Noy. Nga kanipang makaya na ko ni Tintin. Pero, magpakasal lagi may unya. Dili lang ko mahiluna nga tuwa siya magtrabaho sa layo ron good. Ang gusto na kong muundang siya sa pagtrabaho sa syudad. O ginahini mamuyo sa probinsya. Okay ra ba ka, Noy? Wa man ko'y kasaway ni mo dong Ronel. O taon-taon lasal mo nga manakikugmaay sa among anak. O wa ko'y kasaway ni mo. Ibaw mi nga mahal o kipangga ni mo ang among anak. Mao nga okay ra. O ayaw lang yun pasakiting among anak ha. Di ko na may tabo ni Uy. Mahal na ko, Stin. Maong dili ko gusto nga. Malayo siya nako. Ya, asaman mo mo puyo.
Mangita mi yung katukuran sa among bahay pa. Bisa gamay lang good, basta kay among kaugalingon. May gamay mang tinikom ko no si Ronel. Hala mo mga. Suway ko noog hangyo ang imong apuhan. Kung musugot na bang anha mo motukod og bahay sa iyang yuta. Way problema, oy. Diha mo patukod og bahay sa akong yuta. Okay na lang? Ay, ngano kong dili. Nga apo mantika. Ay, salamat kay laha. Magminyo na gyud di ay katin. Magminyo, Lola. Kay di pa man mi magpakasal. Ang sunod ninyong planohon, mao ang inyong kasal. Puhon la, puhon. So, okay na, Lola, ha? Nga sa imong yuta mi magtukod si Ronel sa among bahay, ha? Oy, pangita diha og luna nga imong ganahan. Nga anak mo magtukod sa inyong bahay. Uy, nahuman naman yun ang inyong bay, Tin. Pero nga nung nag-concrete man mo, nagikaso pa man ninyo taa. Ha? Gikaso din ni Tiya? Sa yuta sa akong lola mi tukod og bahay sa akong partner, kay duol man sab ni sa iyang gitrabahoan. Nagtuo ko nga wa ra may mahimong problema, kay sa akong nahibaw-an, yuta man gyud ni sa akong apuhan. Unya, Gikaso lagi. Apan, sigurado nga kami ang mudaog. mao bala? Kay ngano di ay? Na, ayaw na lang nagsusihakon nga noten, kay taas na kaayang istorya. Apan, kanang hugna-hugna nila o kaso na mo, ay, kani adto pa ka na. Apan, wag yun siya mo lampos. Kay lisod kaayaw meng pildehon aning kasuha. Ako amang yun ng yuta. Mao bala? Mao nga ayaw mo kabalaka ng bay ninyo sa ako yuta, ha? Way makaugat ninyo dihaten. Hinaot ponta, Lola. May problema ba? Wa naman hinon ko ganay mo puyo ani atong bahay, Ronel. Ha? Yan naman. Di ba, ingon naman tos lula ni mo nga, dili na tamabalakan ng atong pagpuyo din sa inyo ta? O, laki. Pero kaning akong mga iyaan ug uyuan nga atong mga silingan ang wa na ko ganahi. Pero may lang ko nilang intrigahon eh. Murag suya gid kay ni silang niata magpuyo o magbay din his yuta ni Lola. Nga apura man kunok ko. Unya nakabahay sa yuta ni Lola. Mamali na lang tagpuyo eh. Adto ka ta sa Alcantara. Ha? Unya, tinga tong bay. O, ato lang ni padlakan. Ha?
Awara, Ronel. Ang ako makaliwat yun lagi. May interest yun lagi ni sila sa atong bahay dito. Kaya gipuli-pulihan lang niya sa pagpuyo. Gigupa nga itong ipadlak dito. Ingon pang papa. Unsa? Ulion to na ako. Sila sa mamang papa ang akong papuyon dito. Uwahin na. Bisan papahawaon paminimo dinhi o papuy-an nimo sa imong mamagpapa. Uwahin na. Kay nagkasabot naman na sila sa mama. O katong kontra niya sa kaso nga ilang ibaligya na lang kuno nilang yuta o bahino nila ang halin. Unsa? O gumana og sabot ang tanan. O ang ingon sa kontra sa kaso ni mama nga ang kang mama lang kunong yuta ang mabayran kay siya ray sao. Unsa? Patas unya tang tanan dinhi. Aw, way kaso na mo. Kay tagan man unya mi mama sa iyang bahin kay mga anak man miniya. Pero ikaw, kay apo ka raman, di ka mabayran aning imong bahay. Uy, maong ayaw paghinambog aning bahay nimo. Bisan tuod kong gamay raning baya, pero nakagasto-gasto sa miani sa akong partner, kay gi-concrete manggod ni namo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may bay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso. Wa pa mi dag-anan ani kung ilaming papahawaon. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta. Og dili ko ko apil sa mabayran sa among bay kay ang akong lula ra ang saop. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton aron nga mabayran mi sa among naggasto sa among bay kay gipa-concrete man gud ni namo. Sayo pa namo nga amo ning gipa-concrete. Ikaw pa to katapusan. Gibiyaan ko ning among bay og gipadlakan apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among bahay. Makiha ko ba sila og trespassing? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Tin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal, mga emotional atong mga pangutanag, mga problema, guys. Ready si Attorney Elaine nga mutambag ninyo busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Gasa magani mo ron naminaw sa ato ang programa? Kung live ba sa ato ang radyo o replay na ni inyo ang napaminaw, kami padayon nga nagpasalamat ninyo sa inyong padayon nga way hunong, way puol nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa Lunes hangtod Sabado. Sus, ang among tingog ni Dr. Obra, dili ra Visayas, Mindanao ug Luzon, no? Sus, all over the world, all over the internet, ang ato ang tingog mapaminaw. Sana all, mabot laing-laing dapit mo na. Lipay kayo mino nga, tungod sa teknolohiya, mas layo na ug naabtan ang ato ang programa ug mas daghantang na tandog unta nga mga kasing-kasing nga mahatagan og inspirasyon ug kadasig sa ato ang kinabuhi, no? Sama sa akong ginaingon, padayon lang gyud guys, dasig lang, laban lang, smile lang gyud gihapon. Bahalag nagkautang-utang, bahalag nagkaproblema-problema, hinay-hinay lang sa bayad. Ay lampog dagan ito atong giutangan ha. Kinaw may usayng inig pangutang, uy buutan kayo, uy kanagtabang gyud nako inig paningil. Grabe pod nimo, nilaadyo ni siya batasan. Hala, kalisod pod. Asa man dito niya yang kwarta ginapiko ginapala mampud to nila pod gipang ibot di mampud tutubod. No, so labi na og tarong lang pod naningil. Suway-suway lang pod hangyo kay usahay mo naman pod nay
hinungdan sa mga lalis ug away, maabutag barangay, unsa ba, no? Sige lang, padayon lang yun guys, ha? Letter sender nato karong adlaw taga Alcantara, Cebu, ug tago nato sa pangalan nga si Tin. Kaning suwat ug suliran ni Tin, uy gwapa si Tin. Kita ko siyang Facebook account, gipadama ni niya sa kini ang akong suliran official writers page. Pero di ta mo ingnon unsa ang tinuod ngan kay magpatago pa sa siyang pangalan. Sige lang. Okay. Nani live-in partner si Tin, unya nagtukod man ni siya yuta sa nagtukod og balay, tukuran ba ding yuta, nagtukod siya balay sa yuta sa iyang apuhan. Unya, wa na kuno niya napuy-an karon sumurag na ni ning angkon goro sa ato ang drama, no? So una niyang pangutana guys, may balay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso, wala ba mi dag-anan ani kung ila ming papahawaon? Wa gyud kay kung pananglitan gali na pending ning kaso unya ingon man kayuta na si imong apuhan kung ugalin man maabot ang panahon nga hukman, no, nga final na ang paghukom, no, nga dili ang imong parente or dili imong apuhan ang tag-iya sa yuta, laing tao. Unya, sila gyud ang makabuot kung sugtan pa ba mo nga mopadayog puyo didto or ingnon ba mong ibtanan ang inyong balay din ha, tangtanga na kay sila may gihukman nga tag-iya. Unya, ang tag-iya sa yuta mao may na ay katungod mubuhat kung sa iyang gusto buhaton sa iyahang property or iyahang yuta. So kung maingon gyud siya nga pahawa na mo, sadly makaingon jud ko nga wa gyud tay dag-anan kay wa man tay papilis nga gikuptan sa ato ang pagpanag-iya sa yuta, no? Maski pag mintag abang ta, sugtan ta, kung maabot yung panahon aning abang na dili na magpaabang, awa na ludpod. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta ug dili kuno ko apil sa mabayran sa among balay kay akong lola ra ang saop. Tinuod ba? Well, malalis ni diri napita tungod kay ikaw may nagpatukod sa balay. Pwede pod nga kumingong kag imong lula ang saop, ipaangko na lang na si imong lula ang yuta ang balay pod, no? Og saktura man na siya nga naa dinha kay para apil sa pagkwinta sa bayad sa imuhang lula ang balor sa balay, no? Nya ihatag na lang ng lula sa imuha. Inana pwede na mabutang anang inanang kasabutan kay siguro ang nagsabot sa tinuod ang imong lula. Unya di man pod siya gud ingon nga makabuot-buot pod, no? Kana ganing in English pa, the spring cannot rise higher from its source, meaning to say ang gitagana nga authority sa ako dili na ko pwede punan kung pananglitan. Gisugtan ko nga ako'y mangita og kanang muabang anang yuta. Dili ko pwede mo pangita or pwede ko nga ako'y mo pirma, no, sa contract of lease. Dili ko pwede mo pirma og deed of sale. Kaya ang akong authority tama raman sa pagpaabang. Di man pagbaligya, di po din ako pwede isanla, di ba? So, ang pareho ra pud anang sa saop sa imong lula nga ang katungod niya, ang pagpuyo na rin po dito, wa po siya katungod nga mo papuyo og lain, kaya di man siya tag-iya sa yuta. So, akong suggestion, ipaangko na lang sa imong lula ang balay, okay? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton, aron nga mabayran mi sa among nagastos sa among balay. Kay gipa-concrete manggod na namo, sayop ba namo nga amo ning gipa-concrete? Di ko kaingon nga sayop, kay wa man mo badlo nga, wa man pud mo papahawa. No? Pero, the fact manggod nga, ang naay katungod, ang tag-iya sa yuta. So, dapat unta nga nananghid mo og tarong. Pero the fact sad nga wa pud mo badlo nga atong panahon nga nagtukod mo o siya mo manggani ang iyahang claim nga say tag-iya sa yuta, then dapat unta ni reklamo na ta sa siya dayon wa pud unta siya matug sa iyahang katungod, no? So, mo gyud na. So, I think naay possibility pa nga mabayran mo sa balay. Basta klaruhon lang pud na gyud pud og sabot kay kung nadeklarasyonan pud ng balay sa inyuhang pangan kay concrete man mong ingon, so dapat akong gi-expect na nagdeklarasyon, di pud mo niya basta-basta mapapahawa. Ikaupat og katapusang pangutana, gibiyaan ko na ning among balay kasayang gipadlakan apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among balay. Makiha ba nako silang trespassing? Yes, pero parinti man na nimo. Ngano ikiha man pud na nimo kung gitugtan na nimo sila, no? O di na mo sila pwede badlungon kung imong ingnon nga di ka magpapuyo didto kay imo man ang balay, labi na kung
like I said, kung krito man ni, hopefully na ni tax declaration ang imuhang balay, no? O wala, huksahay, maglisod puntag assert ato ang katungod. Pero kani, it's something na dili nimo kinahanglan ikihag trespassing, uy, kanang parinte man nimo, naman sa gadi nimo gamita, no? So, siguro, storyahin na lang ni tarong imuhang mga parinte nga, o di gani mo papuyan, ala, padlakig balik niya, sabuta sila nga, di nila pwede hilaptan ang imong balay, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.